Maayong gabi. It's Thursday, August 23 here in Cebu City. Ako si Nico Tubo, and here are the latest news in Newsbits. Patay ang tulo ka mga suspetsadong durgista human giingong misukol atol sa gipahigayong managlahing operasyon batok ilegal nga drogas dinhi sa Subo. Samtang gikumpirmar sa kapulisan nga naa sa Talisay City ang koneksyon sa mga paruhinog sa ilegal nga drogas. Aniang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Nisangput sa dugoong operasyon ang gipahigayong one-time big-time anti-illegal drug operation sa Police Regional Office ug PDEA Central Visayas kaganiha human napatay ang tulo ka mga gidudahang durugista sa mga dakbayan sa Talisay ug Mandawi ug lungsod sa Mualbual dinhi sa probinsya sa Sugbo. Matud sa kapulisan, misuway ug sukol ang maong mga drug personalities maong ila kining napatay. Giila ang mga napatay nga si Eugene Fermin nga taga Barangay Umapad sa Mandawi, Parolito Obrero nga taga Barangay Tangke sa Talisay City ug Phil John Idisa sa Barangay Poblacion East sa Mualbual. Samtang unom ka mga gidudahang drug pushers ang nadakpan sa kapulisan sa lungsod sa Argao, Cordova ug Dumanhog. Gibutyag sa kapulisan nga lakip sa most wanted ang nadakpan sa Cordova nga giilang si Adrin Tariao. Sa niaging buwan, unom ang patay samtang mukaban sa 13 milyones pesos ang nasakmit sa one-time big time sa kapulisan ug PDEA. Samtang gikumpirmar ni PRO Central Visayas Director Dibold Sinas nga adunay koneksyon ang mga paruhinog sa negosyo niini sa ilegal nga drogas sa Talisay City. Hinungdan nga nagkadaghan ang kaso sa ginadiling drogas sa dakbayan. Kini human nadakpan ang usa ka drug personality nga si Jorilyn Pigalan nga giingong konektado sa mga paruhinog. Matud sa direktor nga nagtago sa Talisay City si Pigalan sa wala pa kini gibalin sa Lapu-Lapu City, diin siya nadakpan sa kapulisan. Dugang ni Sinas nga makig-alayon pa sila sa kapulisan sa Ozami City kalabot niini. Chari Coronel, Newsbeats. Patay ang usa ka security guard human po sila sa upat ka riding in tandem kaganihang buntag dito sa Barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandawi. Makita sa kuha sa CCTV ang duha ka motor nga may sakay nga upat ka mga tawo nga nag-helmet sulod sa Singson Village sa maong Dakbayan. Nihunong ang mga nagmotor sa guardhouse ug ninaog ang duha ka angkas nga mga lalaki ug kalit nga gipusil ang security guard. Daling ni sakay pagbalik sa motorsiklo ang duha apan gibalikan sa usa ka gunman ang security guard ug gipusil. Giila ang biktima nga si Wendell Lu Pasensya. Matud ni Police Officer 3 Frederick Andales sa Subang Dako Police Station nga nagsibilyan na si Pasensya ug padulong na unta mo pauli dihang naitabo ang insidente. Nakaangkon og samad pinusilan sa lain-laing bahin sa lawas ang biktima. Nakuha sa crime scene ang siyam ka bala sa kalibre 45 nga pistola ug duha ka buhi nga bala. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa motibo sa pagpatay. Human mibuhi og pamahayag si Presidente Rodrigo Duterte nga mga adik ang pulis ug mga PDEA agents dinhi sa Subo gipaubo sa surprise drug test ang tanang kawani sa PDEA kagahapon. Aniya si Carla Carnices sa report. Gipaubo sa kinalit nga drug test ang tanang kawani sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas kagahapon. Gimando ni Acting Regional Director Wardley Gitalia ang surprise mandatory drug testing sa tanang personnel sa PDEA sa Region 7. Isip parte sa ilang internal cleansing o regular functions. Matod sa PDEA ang maong lakang, pagpakita nga seryoso sila nga limpyuhan ang ilang hanay sa mga tigamitan og illegal nga drogas. Lakip sa gipaubo sa drug test ang tanang personnel sa PDEA sa lalawigan sa Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Samtang ang mga personnel sa Central Visayas nga on-field ug anaa sa gawas sa rehiyon, gimanduan sa pagbisita sa labing duol nga PDEA laboratory aron mopaubo sa procedure. Nagnegatibo sa paggamit sa illegal nga drogas ang 96 ka mga personnel nga misumiter sa ilang kaugalingon alang sa drug testing. Upo sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, tanang opisyal ug miyembro sa kasundaluhan, kapulisan ug laing law enforcement agencies kinahanglan nga mopaubo sa annual mandatory drug test. Matod ni Gitalia nga mapahigayon pa sila og daghang surprise drug test aron padayon nga makahatag og maayong serbisyo sa publiko. Una nang mibuhi og pamahayag si Presidente Rodrigo Duterte nga mga drug addict ang mga sakop sa PDEA sa Sugbo, lakip na ang kapulisan. Kini ato sa iyang pakighinabi sa mga mayor sa Sugbo ni atong Martes sa League of Municipalities of the Philippines Visayas Island Cluster Conference.
Carla Carnisi, Newsbeats. Ug alang sa latest sa balitang sports, aniya si Sunstar Super Balita Cebu Sports Editor June Migalien. Human sa impresibong gipakita sa Philippine National Basketball Squad sa nagpadayon nga 2018 Asian Games, ang mga kadagkuhan sa Samahang Basketball ng Pilipinas kon SBP nakahukom nga si Coach Ying Giao lang gihapon ang padadon sa Gilas, Pilipinas sa second round sa 2019 FIBA World Cup Asian Qualifiers nga ipahigayon sunod buwan. Si Giao mo'y hingpit na nga mupuli ni Coach Chu Reyes kinsa gisuspinso og usa ka duwa sa FIBA tungod sa nahitabong karambula sa duwa tali sa Pilipinas ug sa Australia niadtong Hulyo 2. Si SBP President Al Panilio mao mismo ang mipaabot ning maong kalambuan ngadto sa mga Pilipino reporters dito sa Jakarta, Indonesia, di nagpadayon ang 18th edition sa Asian Games. Si Reyes gisuspinso o gipamulta tungod sa unsportsmanlike behavior nga gipakita niini sama sa pagbuhi og mga mahait nga pulong. Siya unta ang padadon sa TNT katropa alang sa Asian Games sa wa pa makadesidir ang SBP nga ang rain or shine Elasto Painters ang mo representar sa nasod diin naghatag og kahigayunan ni Coach Giao nga mao'y modala sa national team. Bisan tuod sa kahamubo sa kagayunan sa ilang pagkapurma, ang Philippine squad sa gihapon yanong milang purmas sa Kazakhstan sa og 37 puntos niadtong Agosto 16 ug hapit pagyud nila mapildi ang powerhouse China niadtong Martes. Gipasabot usab ni Panilio nga wala pa disidihi ang kumpletong lineup ni Giao alang sa FIBA World Cup qualifiers. Ilabi na ang mupuli sa napulo ka mga nasuspinso nga players atol sa karambula. Ang Gilas makigsangka sa powerhouse Iran sa September 13 ug batok sa Qatar sa September 17. June Migalien, Newsbeats. Ug alang sa mga latest showbiz chika, aniya si Carla Carnise. Once and for all, giangko na sa kapamilya primetime love team nga sila Catherine Bernardo ug Daniel Padilla ang ilang relasyon isip manag-uyab. Ang ilang pag-angkon nahitabo ato sa press conference alang silang umaabot nga pelikula ang The House of Us. Daan ang gidudahan ang duha nga adunay relasyon apan padayong takom ang duha kalabot ini. Apan daghan ang nasyak sa dihang gitug-an sa Kathniel nga 5 ka tuig kapin na ang ilang relasyon. Ang love team nga Kathniel nagsugod ni atong tuig 2012 diin nagkauban ang duha sa kapamilya teleserye nga Princess and I. Nakitaan og chemistry ang duha on screen, hinungdan nga namugna ang ilang love team. Base sa pamahayag sa duha, gibanabana nga tuig 2014 nagkauyab ang Kathniel human sa hit teleserye nila nga Got to Believe. Dungan sa pag-angkon sa duha, naisgutan usab ang kabahin sa kaminyuon diin giangkon ni Daniel nga ang aktres na ang plano niini nga minyuan. Gani plano sa aktor nga simbahan ang ilang kasal, kauban ang ilang mga fans. Samtang si Catherine buot og intimate nga beach wedding. Hinuon giklaro sa duha nga dili pa kini mahitabo sa kasamtangan, apan si Daniel miklaro nga dili usab niya paabton og dugay. Samtang walay kabutangan ang kalipay sa mga fans sa Kathniel sa pag-angkon sa duha. Daghan ang mipaambit sa ilang kalipay ug nang hinaot nga matuman ang ilang plano nga kasal. Carla Carnisi, Newsbeats. Ug mao katuan naglangkob sa mga nagunang balita. For more updates, visit our website at www.sunstar.com.ph. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media accounts on Twitter and Facebook. Ako si Nico Tubo ug kini ang Newsbeats.